Hello guys, welcome back to our YouTube channel, Vlogger Sister Josefina Bolonopal. Good evening to everyone around the world. God is good all the time and praise the Lord. So ang atong topic karon mo ang squatter area, poverty. O atong mabasa ang poverty diha sa Proverbs chapter 22 verse 22 hangtod sa 23 nga nag-ingon, ayaw pamintaha sa taong kabus. Abi kay kabus man siya, ayaw yataki ang iyang katungod sa tao nga walay mahimo sa hukmanan. Kay ang Ginoo maong ang mubarog ug manlalaban nila ug musuklig kadaot sa nagpahamtang kanilag kadaot. So kuyaw kaayo. So mabasa gina nato nga ang poverty anaa gyud ang Dios maoy mulaban sa mga kabus nga mga tao. So walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang mamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Squatter area. Unsa man gyud kining squatter? Ang squatter mao kini ang mga residential o lugar nga nagdevelop nga walay pag-angkon sa yuta, walay pagtugot sa hingtungdan o sa otoridad nga magtukod. Hinungdan nga illegal ang mga sitwasyon sa infrastruktura o sa serbisyo kulang kaayo. Ang balay gitukod sa ugang nga lapok, walay kasilyas, walay elektrisidad, home phone lines, walay agasanan sa tubig, sa hugaw, walay simentadong dalan o imbornal, gagmay ang space ug sikit-sikit kaayo ug hilabihan gayud kataas ang kadasok sa maong lugar ang squatter area. Ako usab nakapuyo ko og squatter area. Squatter ang among tawag ato kay nag-squat man kami sa yuta sa gobyerno pero dugay na nga gigamit sa mga tao kay wala pa gigamit hangtod karon wala pa nila dunalay part nga murag gibalhin pero sa katong part nga akong gipuy-an wala pa. So lisod jud kaayo ang moingon ta nga ang squatter tungod kay pobre gid kaayo, no? Low standard of living yun din ang naa diha. Pero sa Pilipinas ang ato protected na sa balaod, no? O dunay right sama na mo atong nagpuyo mi dito sa yuta sa gobyerno may right. So gipalito nako right lang ang ako ang gibayaran. Pero anytime kung gamiton sa gobyerno mabalhin yun na siya. Pero doon na sa part dito nga murag ipangayot na gyud nila sa gobyerno o gihatag, no? Depende na sa mo trabaho. So ang squatter mao kini mga kabus nga mga balay nga ang kahimtang pertig yung lisura sa kinabuhi. Ang balay tapak-tapak, yes, akong balay nagtahirig. Bahalag tahirig basta kay ako na lang, no? Lisod kay magsigita og pangarkila. Pila mi ka tuig sig pangarkila. Tapak-tapak kung makakita og mga scene og plywood, tapakan ang uban sa ako lang in town. So pertig yung lisura, pobre jud kaayo. So dili jud maayo ang pag-atiman sad sa panglawas ug wa sad tay kapilian. So karon sa pagkakaron nga adunay pandemic, perikuloso kaayo kay naliman ka ning Omicron 6 meters away makatakod pa. So ang pagpuyo sa dito ubos kaayo nga sukdanan sa kinabuhi sa low standard of living. So kakulang sa igo nga walay igo nga supply sa tubig o naghuot mo nga ang sanitasyon kuyaw
So kasagaran bitaw basta na anay mga sakit gani nga mananakod, dali lang gyud kaayo dinha kay pating dugula ang mga balay, hapit na lang magtagbo ang mga pultahan. So gagmay lang kay agianan. So atong makita nga diha sa poor urban basic, especially nga naa sa syudad o sa mga lungsod nga naa natulog lang in town sa imbornal, no? So kini makita nato nga ang mga tao ang ilang panginabuhian postcard kanang kariton in town nga itulod-tulod mamaligya og prutas, gulay o unsa nga ilang ipamaligya mamaligya ay tigbaligya sila. So doon na kini usab nga street cobblers kanang maninda sa karsada. Unya doon ay mga babae nga maghimo og kwintas kay ipamaligya pud ang kwintas o rug pickers katong mga mamasura in town kay kuhaon pilion ang pwedeng magamit o mabaligya. So ana asab diha ang mga beggars, ang mga makililimos. So kini nga lugar ana agyod ang Ginoo. Dito sa akong gipuy-an sa Chinsan, magpasalamat ta kay ang simbahan karon naningkamot na pag-ayo niya ato pong gobyerno naningkamot sad. So ang simbahan dunay mga parokya nga dunay sila bilong nga mga squatter area, gipaningkamutan gyud nga matabangan kay kulang gyud kay sa pagkaon, kulang sa mga pangbiste o kapasilungan. Unya naa jud ang kagutom. So adunay programa ang simbahan sa social action or ang tanang mga ministry dunay mga plano matag tuig nga ang nakapokus ang mga naa sa squatter area. Mao ni nakanindot sa basic ecclesial community nga giduso sa diocese aron nga ang lumulupyo diha matabangan jud kay naanata sa integral evangelization dili lang kay ang ato lang tudluan parte sa ato ang mga parte sa kalihukan nato sa simbahan kundi apil pa ang panlawas, ang pagkaon, ang tambal. So kompleto na integral evangelization nagtakaron. So dinha gyud ang kabos nga makita nato. So pero ang squatter area nindot sa napuy-an kay magtinabangay kung naay mga problema dinha, tinabangay dali lang makatabang no ang mga tao. Pero although naa sa dinha ang mao nagiingon sa squatter area ang gipuy-an mauning mga tao diha. So yes, naapod ng mga bisyo, sugal, tungit, inom, kada pong mga babae nga or mga inahan instead nga maglimpyo to apon noon sige og hingot anay og sige pamantay sa mga taong mulabay. Di gid nato kalikayan. So mao na nga ang simbahan naningkamot nga mabag-o ang pamilya or ang tagsa-tagsa kakaugalingon. So giduso ang basic ecclesial community og nausab dito yung mga leader nga mo'y mutan-aw. So ang mga ministry nagtambayayong. So dili na karon ang dili na nato i-underestimate ang mga nagpuyo sa squatter area kay gipaningkamutan ang kini pagtudlo sa simbahan, integral evangelization, pinansya o kulang sa pagkaon. Dunay mga program namo nga manghatag mi og bugas, manghatag og sinina ngadto sa pinakapobre gyud. So suruyon gyud na namo. Maunay amo ang mga among mission pod sa GKK Ministry. Ilabi na gitong amo ang coordinator nga gikan magsimba every day magsimba. Simba mi duha. Tapos mga tudayon mi og kanang mga squatter area muduaw masakiton, manghatag og pagkaon. So grabe ang simbahan naningkamot og maayo ang simbahan karon. Ilabi na katong among coordinator po sa GKK Ministry nga dato na siya pero nagpakabos gid siya. Uminaog gid siya para sa mga kabos aron matabangan, no? So asahay bag-o pa ko ato mukuyog ko niya, di ko ganahan musaka kay baho kay sa nga tanan kaning naa sa squatter area tungod sa kaduol-duol, baho kay sa nga tanan na ay masakiton nga i-pray over nga sus baho jud. So arte pa ko atong time pero sa sige na kong kuyog-kuyog sa among coordinator nga grabe jud. So dunay kabag-uhan nga nahitabo sa kong kinabuhi. So mao na nga
ang squatter area dili ta mo underestimate niini kay naa ang Dios dinha sa squatter area ug mao usab kini ang gikinahanglan, mao nga ang simbahan nato karon miduso na gyud og basic ecclesial community aron gyud pagkabot sa mga membro sa simbahan, mga anak sa Dios, mga binunyagan nga makadawat o manares gyud sa pulong ug sa lawas ug dugo ni Kristo uban sa tanang mga sakramento, nga makadawat og mga sakramento ang mga lumulupyo diha sa squatter area. So mao na ang mga plano sa mga parish nga adunay mga squatter lugar nga gipukusan pagtan-aw ang ilang mga sakramento kung unsay kulang. So doon na may mga plano nga mga kasalan ng bayan, binyagan ng bayan, so magtinabangay ni aron pagkabot sa atong mga membro o membro sa simbahan nga makadawat sa sakramento. So sa ako nang giingon, ang squatter area karon dili na pobre na gyud kaayo kay nakadungog na pud sila sa pulong sa Dios, makadawat sila sa sakramento ug aduna usay mga aid o tabang nga gihatag gikan sa social action or sa tanang mga ministry nga naa sa parokya. So ang squatter area bisan og ingon ana na ang pagpuyo pero ana ang Dios. So atong tabangan kay mga nag-iingon walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. So kinsa toy gitagaan og daghan sa Ginoo, hatag puta ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyo sa squatter area. So maayong gabi ug daghan kay salamat ug ayaw pa mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel.